Good morning, guys! Na ako diri sa balay sa akong sister, guys. Kaya na siya tanom nga cherry. So, manguha ta, guys. Kita ang manguha. Di lang ko magpakita kay wala po ipanudlay. Just wake up. Bitaw naglabad akong ulo. Sakit. Nami cherry, guys. Ay, di ni amo ah. Sa tanom ni sa akong sister, guys. So, daghan man siya bunga, guys. So, dili na may no, kita mo na, guys. Cherry. Cherry. Manos ang bunga, guys, oh. So, dito kasi color, guys, oh. Hinog. Napay siya, gamay. Napa po eh. Minog. Nindot di ini nga tanom, guys, kay kanang kuan ba? Dili bitaw seasonal. Kanang mamuha siya, sige. Masanda na po yung dahang bulak ang bunga na dahang hinog. Dahang kayong hinog, guys. Nahurot ang ginag. Sige na gipupuan. Kada adlaw, walay. Galang hinog, guys. Oy! Yeah, grabe. Thank you, cherry. Kuan sila, guys, aslom. Aslom siya nga. Aslom nga tamis. Kay kuan mo siya nga cherry. Sana? Arsil. Asol. Ano? Unsa ni siya nga pagka-cherry, guys. Dili na itong cherry nga gibutang sa kuan, guys. Katong naa sa mga cake. Katong kaon, guys. Sabay akong dagway, guys. Tara, niya dito. Ano naman kaon, guys? Ana ra. Pakita ko. Ngalay sila liso. Lami siya, guys. Mas lami na siya. Gamong jam. Pero gamay pa man. Ang kaon na lang. Ang bunga, guys. Oh, nananay siya. Bulak. Yung bulak is purple, guys. Wala bulak. Yung kana na po ang paingon na bunga. Dahang bunga, guys. Oh. Malipay dito, guys. Kung natay tanom. Pero akong sister ang nagtanom. Ako ra ang tig harvest, guys. Sayang nga, guys. Oh, overhinog na. Hindi ko ano siya. Ano na yung kaon. Ako ra ang nagkaon, guys. Nagkaon pa siyang bunga. Thank you, Lord. Thank you, cherry. Let's oh. Kuan pa lang ni, guys. Bata pa lang ni. Wala pa ni siya 1 year. Or 1 year pa ni siya. Sukad pagtanom. Kuan mo siya. Kanang grafted. Hinog ngayon. Kuan na ito ng hinog, guys. Kaya. Hinog na kayo, guys. Wala siya kapanguha. Ako yung nguha. Ibilan to, uban kayo niya na pong hapon. Guys, oh. Sus ko, guys. Makakuan jod. Makakaon na jud ta kana kita na mo na. Ang kuan, guys, nindot ni siya yung itanom. Advice na ko. Pagtanom mo ani kay kailangan masigib siya pamunga, guys. Di pa rin sa tambis nga. Kuan lang. Usara ka to, usara ka tuig, usa munga. Makalandong ta, guys. Maba kayang punuan, guys. Oh. Nana siya bulak dari, guys. Oh, bulak, oh. Kita mo na, guys. Dool kay siyuta. Grabe bulak, guys. Maka-amaze. Nabala siya ko isuon, guys. Jam? Jam? Hoy, di ka mo kaon, nanguha ko. Kay, daghan na kahinog. Dali, daghan kay hinog. Oh. Ang tag-iya, guys, anak sa akong sister. Ako lang ga-vlog. Bulak pa, guys, oh.
Nga hinog na napoy bulak nga napoy yung bunga pod nga gaap ga sunod. Dali ra man siya mahinog no, brag months siguro pila ra ni siya ka days. Months na no? Days? Magtubo na siya. More months siguro ay. Umot lang, man siguro. Months siguro. Napag-ibulak ko. Nagi, nindot siya itanom kay kanang dili bitaw kausa ra mamunga sa usa ka tuig. Nangatagak na, nangatagak na. Sobra nakahinog. Thank you guys. Manguha sa me. Bye-bye.